guys. Kay dol ko manggang dako kayang mga. Guys, nana jud akong hulat abot na jud siya. Kay kwarta, tanawag guys. Kwarta. Rihap na siyang kwarta kay daghan kay kwarta guys. Sensilyo guys. Sensilyo guys. Oo guys, tanawag gud guys. Oh, daghan ko siya kwarta guys. Oh. Pila. Wow. Nawa guys. Piyap-piyap na siya kwarta guys. Daghan kay guys. 7, 8, 9, 10. Wow, 10,000. Wow guys, daghan kay siya kwarta guys. Wala akong gihulat guys. Mayo ko ni. Namaktas mi baskin daghan og kwarta ni akong kauban. Ara oh, piyap-piyap niya. Sulod na niya sa iyahang bag. Tanawa. Hi guys, kami sa overpass kay Matumi og wow, Vista Mall. Karang Vista Mall. Tara guys. Tara na. Hi Day. Nili sa ko may pambili ang diri ako. Ano pink man ni oh. Dito na tayo may. May. Dito na tayo dito. Harap eh.